Tungod sa problema sa African swine fever ug pagnihit sa supply sa baboy, mga manglitsunay sa dakbayan sa Talisay miangkon nga mabalibaran gayod ang uban nilang mga order. Ang report ni Femery Dumabo. Kining manglitsunay sa barangay Dumlog ni angkon nga duha na ka Domingo nga napulo ngadto sa kapin 30 ka mga order ang ilang nabalibaran. Ang pamilya ni Gismark Restauro nga nagdegosyo og litsyon ni Tugan nga kun sa una kapino sa kagatos ka mga baboy matag semana ang makuha gikan sa ilang supplier sa Negros Oriental karon minus na kaayo. Ug mas ni mahalo sabang presyo niini kay gipareha na sa kuha sa taga Luzon. Apektado gyud siya, ma'am. Kay imbis kay pag season makaha-supply sila na mo og 100 plus karon mga 60 or 70 na lang. Kanang gingon nila nga nagnita sad ang merkado kay tungod sad sa taga Luzon ato nakuha og baboy sa Negros kay tungod apektuhan sad sila sa ASF dito. 500 pesos ang ilang patong sa mga naandan nga presyo. Sama na lang ni ining labing barato nilang lechon nga sa una tag 4,500 pesos. Karon tag 5,000 na. Kining tag 5,000 karon tag 5,500 pesos na. Dugang ni Restauro nga bisan gani ang mga pangsugnod ug lamas ni mahalo sabang presyo. Hinungdan nga ilag yung pasabto ng mga mamalitay ilabi na nga ilaw sab gisiguro nga luwas gikan sa ESF ang ilang mga baligya. Sa mga customer na mo, manghinaot mo nga makasabot mo sa sitwasyon karon sa among nga ihatag nga baboy nga og sa litson nga mas nigamay ang atong litson karon kaysa atong mga unang panahon. Before sila mo magpabook, ma'am, explain na sila daan nga kaning ma'am ang ato ra bang baboy karon or ang mahatag namo ninyo nga medyo nipis gyud siya kay tungod sa kanihit. Si Talisay City Mayor Samsam Gulyas makigtagbo sa City Agriculture aron matuki ang problema sa pagnihit sa supply sa karning baboy sa dakbayan ug ang pagtaas sa presyo niini. Oban ni Renante Quiñones. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.